Sa panahon ni Jesus, wala pa to siya'y social media. Pero dali kayong mikaylap ang iyang dungog o ang mga tao sa lain-laing lugar, lagyong mga lugar, muadto gyud niya tungod sa iyang nabuhat nga nasangyaw og maayo ngadto sa tanang dapit. Nahibaw ba mo nganong nakabuhat si Jesus atong maong mga nindot kaayong mga butang, gahom o mga milagro? Kay bawo mo unsay hinungdan? Hilingi ay mong tupad. Inaganahan kang maparihan ni Jesus. Kana bang ang mga tao dugukon ka ba? Gukuron kag bisag asa ka padung. Ang hinungdan kung ato yung sundon ang kinabuhi ni Jesus, bisan sa wala pa nimo abot ang kasikat niya, gipuy-an niya labing minos tulo ka kinaiya or mga hiyas. Una, kining kakabos. Kabos kayo si Jesus. Mao na'y una niyang gipuy-an. Ikaduha, ang pagkaway sala. Kining gitawag nato purity of heart. Nga ikatulo, kining iyang gugmas pag-alagad, service without limit. So kaning tulo, labing minos, mao ni ang nakapahimo niyang very powerful, full of wisdom, o nahimo gid siyang suod kay kasing-kasing sa mga tao. Poverty, purity, og service. Hilingya imong tupad. Ingna naa ka ana. Naa ka ng tulok. Kung ang ato ganing huptan o sukwahi gani aning tulo, mahimo gitang kabugat sa mga tao. Horrible ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Makahadlok ba? Makapaislag, makapawagtang sa mga tao, makapabungkag sa mga tao. Mao to ang mga yawa nga naghapa-hapa, ang giyawaan ba nihapa, singgit pa gyud nga ikaw ang anak sa Dios. Gidid-an gyud ni Jesus sa pagsulti. Nganong gidid-an man sila ni Jesus sa pagsulti? Tungod kay wa sila aning tulo, kanang poverty, purity o service. May ra gid sila sa sulti, pero wa sila aning tulo. Muna sa unang pagbasa, bisan tuod hari si Saul, pero wa man siya aning poverty, purity o service, gilupi gid siya ni David. Si David kay naa man siya ani kakabos, kalimpyo sa kasing-kasing o sinsirong pag-alagad. Aporting sikatang David. Gusto na hinuon siyang patyon sa iyang hari nga gialagaran. Ingon ana kagrabe ang mahitabo sa tao nga wa aning tulo. Gitawag ni siya og sa among version sa mga religious life, gitawag ni siya evangelical council. Ang kanibang sentro sa ebanghelyo nga gihangyo sa matag magtotoo, labi na gyud namo nga mi-commit sa religious life, pare, madre, mga religious brothers, kinahanglan yung mugakos, mo embrace gid mi aning tulo ka evangelical councils: poverty, chastity, obedience. O nay among kuan, among hang, gakson nya kanang mga nag-alagad sa katilingban, mapari man, ma-religious or ma-lay person nga mag-practice aning tulo, musikat gid na sila. Di na na kinahanglan silang magsigi pa og usab sa ilang naong, pakulor anang buhok, ngiskis anang kilay, himo-himo anang mga exhibition nga murag usahay makaingon ta ngiga, musikat gid na. Nya ang mga tao sad nga mokontra ani, mahimog yung kahadlukan sa katilingban. So kanang mga tao nga magsigig pangandoy nga madato, kanang madato gyud ba, kwarta gyud hunahunahon, sa madugay sa madali mahimo gyud ng kahadlukan nga tao. Kana bang murag bugatan ka, mahadlok ka sa iyang presensya. Sige, lingay imong tupad ing na di mahadlok nimo ang imong silingan. Ana. Na di mahadlok. Oy, kanang magsigig paningil anang utang, tanawa. Angol man nagkwarta, kanang magsigig paningil sa utang, tanawa, di ba? Ang iyang paninglan, mutago na, mutago. Di mo kamo mga nakautang, di mo mahadlok anang tigpaningil og utang, kanang magsakay og motor, magsakay na mga sakyanan, di mo mahadlok. Oy, kulbaan mo, ikadungog nimo sa tingog, mura jud ka kakitag yawa. Kulbaan kag maayo. Pero kanang magsigig hatag og kwarta, magsigig hatag nimong kwarta, unsa imong bation? Ikadungog nimo sa tingog. Sus, mura gyud kag nakakitag anghel. Mao na siya. Mao bitaw na dinhi kanang di gyud mo palit og slot, mahadlok sa ta magtan-aw sa naong. Pero kana sa magsigig palit, kada nato kita, moingon nita kani mo palit na sad ni, hasta lipaya, kulba-kulba gud atong dughan. Yana. Niya kana mga tao nga naay purity. Kana bang tao nga dili bitaw biased, dili magsigig hisgot sa imong mga apan, magsige ra gyud dawat nimo isip tao nga iyang gihigugma. Kana bang magsigig ingon nimo, "Maging sino ka man, mamahalin kita," malipay mo ana. Sus, nindota lagi paminawon, murag mo makakita ka ng tawhana, makaingon jud ka, "You are my hero, you are my angel." Pero kana ganing tao nga impure kayo kasing-kasing, hugaw kay kasing-kasing, magsigig tan-aw sa imong bati, kada nimo buhat og nindot, bati gi iyang makita. Sus, makakita kas naong anang tawhana, murag yung lami kayong patyon. Nga di di ay, prana anas opisina or asa mo magtrabaho ba, kanang imong head. Ah, pre aning pari gud, ako. Ako ra ba'y maunay kaigo ani. Ambot unsay batios mga lektor inigsoon nako dire or inig mga sakristan, unsa kay bation inigsoon nako. Unsa man, malipay mo dili? Kan na istorya. Ana sad ni unsa na sa kay isulti ani mo na. Pero naningkamot biya ko ana nga unsaon ka nako pagsulti nga mahimog yung purity ba. Amo na moingon ra gyud ko sa akong kasing-kasing, moingon ra gyud ko, "Ginoo, wa man ko maglagot ani nila, maningkamot ko pagtudlo sa sigon sa akong makaya. Nya kon masuko gid sila nako, mahadlok gid sila nako, ako ra gid nang dawaton." Ana. Pero kung Jesus, si Jesus gikasuk-an ba atos mga Parisiyo, nigabot ni Jesus basta na ang mga Parisiyo, ang ilang yung hunahuna, unsaon ta gini pagpatay ning tawhana, unsaon ta gini pagpatay. Mao gid na silang hunahuna kadto mga high priest, mga Sanhedrin, ang ilang hunahuna pagpatay gid ni Jesus. Pero ang ubang mga tao nagsigig pangita ni Jesus, siging hangyo nga tudloi mi, sultihi mi, mao bitang inigwali ni Jesus, linibog na katawo, mapiit gud siya sa tao. Pero ang mga Parisiyo, kadtong mga buangon nga mga tao nga naagid sila'y garbo, sige paningkamot og patay niya. Naa masagina, nana. So ato sa na siyang dawaton, dili ta magsige hunahuna og bati ba. Mao na gitawag og purity. Nya kanang taong kusog kay mo alagad. Kana bang tao nga ang tanan nimong panginahanglan naagid siya'y ikatampo. Sa imong panginahanglan nya, di siya mangayog bayad. Unsay bation nimo anang klasehas tao? Baka kita ka, malipay ka o mahadlok? Sus, kanindot ana, kanang moalagad gyud, pero kana ging taong tapulan, sus, kakita ka, lami kayong dauban. Eh, sa inyong balay, pananglitan, kanang imong anak nga porting tapulan na, ug mo na mo suod sa inyong balay, malipay ka. Nya inigsuod dito, yaka din anang computer, yaka din anang cellphone, sige cellphone, sige cellphone. Nya inigsukad nimo, mag-una pag yung kaon, di ra ba mangadji, kaon yung maayo. Guruyon pang plato, ngadto sa atubangas, TV, adto mo kaon. Di ra ba manghugas? Di manghugas. Bilin-bilin ra, bisag asa ra. Unsa imong bation kita ka ng klasihas anak nimo? Makaingon kay, maing ibalik sa kong tiya ning animal ay. Maing dili pa katawhon. Pero kita gay kas imong anak nga buutan kayo, kusog kay manglimpyo, kitag bulingon, labhan dayon, kitag mga hugaw, silhigan dayon, inig-abot anang anaka, murag gyud kag maibtas tunok, no? Ako wa ko'y anak ha, pero kamo ra may nay anak. Saan? Lipay mo na. Sus, lipaya. Bisag ako din eh, ako magay amahan din sa parokya. Niya man sa mga staff din eh, nga igo-igo ra sa gyud ang kuan ba. Moabot gani na sila, maingon ra dayon ko sa kong unahona. Ah, wala gyapon ni ayo. Pero moabot ganito mga kugihan kay tanan, relax dayon ko. Ay, salamat nanagyod. Ah, din ako magmonitor, din ako magsigig check og unsa ni din eh, kay kahibaw man ko nga makuan man dayon na, pero kana ganing wa na na ang mga mga ba ang mahibilin kanina lang yung mga gukuronon kayo kanang kusog ay mo lipat-lipat. Sus, maproblema sa tayo bugat sa datong dughan, pero noon wa naman no na kayo ron, pulos naman ni kugihan atong staff din eh. Mga buotan naman kaya sila, pwede naman ni sila mga matay. Ana, mao na ang ato din kinabuhi mahimog yung attractive o mahimo sad nga powerful basta mo practice ta aning tulo. Dili ni para lang namong mga pari og religious, para gini natong tanang magtotoo. Kining gugmas kakabos, gugmas kaputli o gugmas pagpangalagad nga dili mangayog bayad. Suwayin ni ninyo diha sa inyong panimalay o sa inyong opisina or bisag asa mo magtrabaho. Puy ining tulo, di ba mura kag magnet, mura kag bato balani. Muna si Santo Niño nahimog yung bato balani. Kay kaning tulo naa man is bata. Kaning tulo ba naa nis bata, kakabos. Wa man ay giangkon ang bata nga iya. Kaputli, di man abayas ang bata. Unya, ang bata kusog kayong moalagad. Unsaon man pag-alagad sa bata, kana bitang musunod gyud siya bisag unsay isultis ginikanan. Musunod ra gyud ng bata. Nang batang gamoy ba? Sunod ra gyud na. Adto na ta. Ah, sunod ay ng bata. Pero kani mga dagko, adto na ta. Una lang. Ana man na. Manimba na ta. Kamo lang. Oh, ana. May kayong patio. Simba. Pero kaning bata, adto na ta. Ago ko dayon na. Makadagma-dagma ko na usahay. Bata. No, nang daaning tulo. Mo nang attractive kay ng bata. Cute kay ng bata. Mo na ingos Kristo, kinahanglan mahimo gyud mong samas bata aron mahimo sad mong makasud sa langit. Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ing natan-aw nimo nako, cute pa ko. Ay, ing nako no. Kanang wa mo lingi, mga acute na na no, dili na na cute. Oy, bisag dako na ta, cute gyapon. Parang Kristo ba? Attractive gyapon siya kay iya mang gimintin ang kinabuhi sa usa ka bata sa iyang adult version. Kaning child version sa poverty, purity ug service na na automatic na nila. Pero sa adult version, unsa naman, dili na automatic, deliberate ang atong pagka attractive, ang atong child nga version, deliberate sa to pa, with intention, with decision. So mo desisyon na ta ron, higugmaon nako ang kakabos, ang kaputli ug ang pagpangalagad para sa Ginoo ug sa isig katawo. Nindog ta.